Oo. Iyo. Unsa man imong hunahuna di Sir Win? Unsa imong hunahuna? Puro tagay? Yung mama. Ay sus, wala inom. Pangutan si Kulasa. Ay kukuan na. Napay utang nimo dito ni Kulasa. Ay, tanahon ta lang. Ug ang tulo ka manok karon dili mabalik. Ay kukuan na ha. Kaya nag-ingon si Kulasa. Gagi baligya nimo dito sa kuan. Tanahon ta. Asa ang tulo ka manok? Kaya hindi sa kitangkal diya, gagabuhi na ako isa. Kuha ang manok dito. Buisit ni nga nga style. Kundi ihawon sumsuman baligya. Tarong ba na ang pagpuyo? Imbis agka-okay na ang pagpuyo. Agka-okay na ang pagpuyo. Unsa may gipangita di nimo Sir Win? Unsa gipangita nimo? Imong ka baka kun pangita kag gubot, pangita kag kuan ag isog-isog ka pa. Kay tungod sa motor, ngano nakadagan man ang motor. Ay kupag ay sus patulid. Ayaw lagi pagkuan kay di na ka mausab masingon saon. Ingana na ka di na ka mausab. Sige. Ako pa si daan nimo ha. Sige. May istorya tagtarong ug di gani na makadala og kuan na. Pabarangay ta ka, kaana do nang style nimo. Ing pagag okay. Kalipay diri, kung wakay kalipay diri pahawa dinhi. Kapila na kana akong gipahawa, di kag hawa. Kilasan ori ko nimo. Tinuod ang giingon sa mga tao. Nganong ako'y mohawa dinhi nga ako man ni Dani. Ang tarungon ka. Di ka ag tarong. Say magkakuha da ng sige tagay. Ay raw ko pag binuangi. Sige tagay pag masakit pohon. Kasi mag-atiman nimo. Ag-atiman ba ng mga kauban mo tagay diha? Una-una nimo. Agka-okay ng pagpuyo. Daghan babag. Naidalag buisit. Kani guys, istoryahon ako ni siya og maayo. Nga walay kamera. Kaya og dili ni siya ma-okay. Tanahon ta. Di ko mahadlok sa karon. Bahal pag-asa mag-abot. Pagkuan diha, desisyon diha kay ihatod ta ka kung gusto kag ato sa Bukidnon. Kaanad ka ha. Mura naman ang kag sus. Maayo pa to sa una. Nga. Kuan. Karon noon nga. Anam-anam nagkakuan. Wa gyapon. Yung ni Kulasa nga gibaligya ang manok. Adto ang manok. Tan-awon ta na karon kung unsa nakabakot imong anad kang style nimo. May man og pasagdan ka sa kuan unsay na kuan diri. Ug di nakaganahan
Kay sa giingon nimo dito sa vlog ni Auntie Mercy nga dig pakaanak si Mayamiya. Layas dinhi pangitag baji daw buhia. Ultimo magay kaugalingon nimo di man gani kag pakabuhi. Kunin mo naon baga kag naong. Ilasan ko nimo di pakaanak. Tinuod bitaw. Di ko pakaanak. Pero sa nag-uban ta, di pasagdan ta baka wa ka pasagdi. Ilasan ulit ko nimo. Na, giagub-ub na. Pila na kadlaw. Unang karon, kay di na magkakausab. Hawa dinhi. Kay ingana naman yung style. Ako di na sa ako pwede karon. Ako palahubog man gid ko pero kabalo man kog control, kabalo man kog control sa akong kaugalingon nga di na ko mag-inom. Pero ikaw hinuon nga way trabaho. Tinuod dito nang giingon nila. Ako agkasakit ko sa mga comment. Agkasakit ko sa comment. Tinuod man nang giingon. Siya pa may walay trabaho, siya pa ang pabadlong. May dakong tinuod. Nya may man og makatabang ng mga kauban niyag tagay. Puwera lang. Simba ko. Paputol ko sa kong itlog kung mutabang na sila. Naaman bitaw tong nakuan siya. Gikulata. Nabay nag-anha sa iha dinhi. Nangumusta. Naunsa. Wala. Oh. Diha ra na. Ingana ra na kasayon. Kinabuhi karon. Tuo kag kalingaw mo na ng tagay. Pila ra ka kuan. Kaon ta. Kani guys, sa tanaw gani na ako nga di na maayo. Tinuod tong giingon sa mga kuan. Ipa barangay para kalimtanay tanan. Istoryahon ko ni siya sa hinay, istoryahon ko ni kung unsay kuan. Mas may nang pinahinay. Kay para masabtan niya kung dili gyud maoki. Tinuod na inyong giingon ipa barangay. Siya mo'y angayan dapat mulayas diri. Ay kung kuan na kay gidala kag tarong diri. Di ka ag tarong. Wa ka pasagdi diri. Di ka ag tarong. Sabi kakuha da ng tagay. Kana radyod ang akong kuan. Tagay. Kisa may di buwisiton. Tagay. Pagkahuman ihawon ang manok kay para ipulutan. O. Usahay pa. Nagkangawala ang pinalit na to nga sudan dani. Kay ipulutan sa tagay. Muna man guys sa atong paningkamot. Napa, daghan utang. Napagani ni kamera ni Madam Tutsi, wa ni nabayari. Kay agkabuisit lagi. Lahi ning agkabuisit na nga pagpuyo kay maskin gasto nga wa sa plano agkagasto. Manay kuan. Kanunay na lang ingon ani. Mag-ingon ang uban for content. Content bitaw. Nagtuo siguro mo og sayo nagdala sa ingani nga sitwasyon. Puro tagay ang big pakasabot. Maski ang saod kuan. Ngita paggubot. Na kani higayon na ni karon. Mas may manang makuan sa niya. Dahan kay kahasol, dahan kay kadamage. Ang talang. Karon adlaw ingon siya nara ang manok. Tulo ka hiniktan datong kuan. Kinanglan madala na karon adlaw diri
Kay og di madala ay sa wa sa loy. Mas maayog wala loy. Mag-inusara. Ang ta. Daw chatan ako na yang igagaw. Yang asawa sa yang uyuan. Daw yang half brother. Swat chatan ko na ipakuha na diri. Hasol na kaayo. Grabe ang damage. Tarungon ba may naglangi hinoon? Kilasan. Ingon pa dito sa vlog ni Ate Mercy nga wa man pulo si Mayamiya kay di pa ka anak o dili bitaw. O adto dito sa baji nga mopatol nimo anaki daw buhi ug mabuhi nimo. Orya gaba. Ang tuo ka karon og kuan, wa na. Sa imo pa lang nga agkabuhat, agkatigom-tigom tanan akong kapungot, agkatigom-tigom tanan. Mangi ka nga kuan layas. Kaysa mahinaykan ka nako dinhi. Dugay ragi kog pilok-pilok na gid ang imong kuan. Sayop. Sa imo pang gibuhat sa una sa buhol. Mabitaw nang giingon sa viewers, ako pa nahimong sa imong sitwasyon. Na ay baji. Nagbuntyol sa baji. Dugay ra nagi biyaan, dugay ra nagi palayas. Kay agkaluoy ko nimo, dawat ta ka, pasaylo ta ka. Pero huna-huna imong gi buhat karon. Tuo siguro kag nalimot ko sa imuhang gibuhat. Lasan ko nimo. Kuan diha kay Aka. Anad ra ka. Tupihan ni matigil mo yung lima. Ay kung kuan na pag tarong sa imong kagalingon. Huna-huna ha, huna-huna ginagmaayo. Pasulo ako mama. Pasaylua. Pasaylua. Otro ma. Ali dinhi. Tan-awon tani karon. Ako mama. Pasaylua ay kung kuan na lagi. Ang imong gibuhat nga pasaylo sa una ra na. Dili kay pakasabot sa unre kung kuan na, maninasa na mo pa mayon ha. Mama. Dili kakausap ingana gid. Sa una bitaw ni ka nga pasaylo gipasaylo ta ka kay bano ko. Unsa ka? Unya karon ag drama na sad ka. Pagkuan na ha. Wala nang may ibaw mo sa tinuod, guys. Dugay na ako nag-iingon sa inyo, ha? Nagpabilin ko na ng tawan na akaluoy ko na rin niya kay Waning grado. Di ni pakabasa, di pakasuat. Pero, yan lang gibaliwala tanan. Karon mga inapagpasaylo. Kaanad ra ka na style mo. Pasahilot ka. Ang kaluoy ko nimo gibuhat na ako tanan. Ang kaluoy ko nimo pero ikaw ra mo'y dili ang kaluoy sa ako Una-una anak. Karon mangay kag pasahilo.
Manghay pasaylo pero dili gyapon mausab. Ay ko pag ana. Dugay lagi kog kuan sa imo ha ba na pilok-pilok tanan nimong kuan. Dili gyapon kag ka kuan. Muna akong giingon sa inyo ha guys. Sa pila ka tuigan nag-antos ko. Nag-antos ko tanan. Tanan niyang mga kuan. Giantos na ko. Kaya sabot na ko siya. Ako kahibaw ko sa akong kagalingon. Nga ako mo'y kuan. Naa sa panghuna-huna. Akong gikuan siya tungod kay agaluoy ko niya. Dili ka balog basa, di ka balog suwat. Mas unsaon nimo pagpangitag trabaho. Dili pa ka kuan sa trabaho. Kay walay hinanawan. Agaluoy ko niya. Pero siya may dili ang kaluoy sa ako. Pila kay gayon gikuan ta ka. Pasaylo ta ka. Karon na gyapon, di gyapon kag kausab. Unsa may buhaton day nako nimo? Ipapangita kag trabaho, di sa kag pangitag trabaho. Ikaw ana. Yapon kag kausab. Unsa man sige yapon kag tagay. Inom. Ay kung ana, ay kung Katong kapilit yapon mama. Dini. ay kung ana. Kay kaanad ra ka ha. Pasumangil sakit kilid. Pasumangil sakit kilid. Nani mo naon. Pila ka tuigan antos na ko tanan kay kaluoy ko sa imuha. Pila ka tuigan imo mga sayop. Pasaylo ta ka kay kaluoy ko sa imuha. Kay kahibaw ko ako ang naay pangutok. Lisod guys. Lisod i-manage nga ingon ani nga dili makasabot. Oo. Ako ni saba sa inyo karon. Mao nay tinuod og nganong nagpabilin ko sa iya. Kay agkaluoy ko sa iya. Di man ingon sa pakauwaw sa iya. Mao nay tinuod og nganong naingon ani ko. Gisabot na ko siya tanan. Hindi ko gusto nga. Agkaluoy ko sa iya ha. Pero siya may pakabana sa ko Sukad pa sa una sa buhol. Paytaag trabaho. Di makakuan sa trabaho. Kay way grado. Ultimo pagsuwat sa ngalan. Muna, kaluoy ko sa iya. Dili ka balog basa. Dili ka balog suwat. Unya karon. Dili ang taro.
Wala lang niya nasa tigaw sa nasa uwan. Gisabot ako sa tanan. Naku, otro mama. Ayun ang mama lagi. Mama, Ayoko na. mama, Bila mo lagi? Mama. Dugay ko na nga. Gusto isulti sa inyo ha. Mau ni ang inundan. Kapila na ka ha. Mama kay. Sabot ka kanunay. Sabot ka. Kay kabalo ko. Di ka kabalog. Di ka balog masa atanan. Mula sa iya. Nya karon. Ngano kang gingan yun. Makunin mo. Ma. Ulam na mama lagi. Sabot ka kanunay. Sabot ka. Kay kabalo ko gunsa ka. Pero imo nang gibaliwala. Monitaran guys, ha, kung ngayon sa inyo ha. Inom na kay mama. Tigil dani. Maskin unsaon kay dili nakakausab, maurag yapon ka. Dili sa ingon nga pangauaw ni ha sa iya ha. Wala lang ko ninyo na sabti, wala lang ko ninyo na wala lang ko ninyo na wala lang ko ninyo na wala lang ninyo na hibaw-ik kung unsay rason. Unsay rason nganong ingon ani. Oo, giantos na ko tanan kay agkaluoy ko sa iya. Sa tinuod lang kaluoy ko sa iya. Giantos na ko tanan kung siyang mga sayop pero karon dili na kaya Canada siya. Muna akong giingon sa inyo ha guys nga paabuta ang inungdan kung unsa karon mao na. Oh, gisabot lang ko sa tanan. Kay kaluoy ta. Dagan kay damage. Dagan kay damage. Dili ni sa pagkauaw, maunay tinuod ug nganong naingon ani ko. Ug sa hinungdan. Gulo si Madam Tutsi na. Gisir na ko na sa iya. Munang gaingon si Madam nga. Ikaw day narani mo. Minya karon pabadlong iyang mga ayaan, iyang uyuan, iyang igsuon nga bae akong gisultihan. Akong giatiman. Una ko pasagdi na imong igsuon kay bawo ko ug unsa siya.
Ang iyang isuon na ba? Ako to siyang giignan. Dili ang tarong. Dili ni sa igon nga pakauaw ni siya, guys. Mas may siguro mahibaw na mo tanan kung unsay hinundan. Istoryahon ako ni siya. Mas may siguro og kung dili okay. Kalimtanay. Mas may nang wala kaysa makig-uban gyapon nga puro lang ingani. Karon nahibaw mo kung unsa ang hinungdan nga ganong nidugay mi tungod kay agkaluoy ko sa iyaha. Kay kahuna-hunaan ako, what if kung ako ang sa side sa iyaha? Muna akong gihuna-huna, munang pinangga na ko siya, wala ko siya pasagdi. Kay baw ko ug unsag sikin sa siya. Pero karon nahibaw na mo kung unsa jud ang punuan. Pero wala na. Ag-anam agkawa ang akong kaluoy sa iya tungod sad sa iyahang gibuhat. Gisabot na ko siya kanunay kay kaluoy ko sa iya pero baliwala ra niya. Karon mangay pasaylo. Dili na niya buhaton. Pag-abot sa pila ka adlaw, gainom ra gyapon. Ako wala ko'y problema kung mag-inom, guys. Basta dili lang kanunay. Di lang pwede ng buntag hapon, buntag magsugod, pagkagabi mahuman. Gitigom-tigom na ko tanan. Mga sayop niya.